Mga kahigalaan ug mga kaigsunan, kumusta? Sangalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benibulin Christian, Missionaries Association of Mercy Incorporated, kininausab ang usa ka taknang tulumanon ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og kini karon ang inyong igsoon, Ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos, may usa nga makig-uban kaninyo pinagis paghatod sa mga kamatuoran nga mao'y magadala kanato ngadto sa kaluwasan. Mga kamaturan nga gitudlo kanamo ni Master amo usab nga padayon ang pagpanudlo diha kaninyo. Mga kamaturan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia og kon aduna may mga basahon o mga referensya nga among gigamit kana dili aron supakon ang Biblia. Og kining maong programa padayon nga inyong mapaminawan dinhin ining maong sibihan sa RPN DXKO Teleradyo Cagayan de Oro City. Matagadlaw nga Domingo mga kaigsunan, magsugod ang programa alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Makita usab sa Parasat Cable TV sa TV5 ang programa. Ingon man live usab mga kaigsunan sa Facebook ang atong programa og makita kini sa YouTube. Og nining sibihan usab sa RPN Dixkid Dipolog, mabati usab ang programa sa PBCM nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi matag-adlang Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion. Og live gyapon sa Facebook mga kaigsunan og makita usab sa YouTube. Og dinhin ining maong sibihan sa Arimin DixDR Dipolog, mabati usab ang programa alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Og ang programa sa PBCM nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 24 na ka mga radio station Visayas og Mindanao. Dini sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa kaudtohon. Kumusta sa mga ebanghelista Brother Cesar Patio og Brother Samuel Montimayor. Og dini usab sa Toledo City, Cebu sa DY-HR Radio, mabati ang programa alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. Dini sa Butong Pinamungahan, Cebu sa DYRR Natin, mabati ang programa alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Diniusab sa Surigao City sa Rail Radio alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Og dini sa Bayugan City sa City FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa Kabuntagon masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion matag-adlaw Domingo. Dini sa Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kaudtohon. Dini sa probinsya sa Bukidnon sa Valencia City sa Paui Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dini lang gyapon sa Valencia sa DXRC Radyo Komando alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon matag-adlaw Domingo. Dini sa Malaybalay City sa RM Index MB Malaybalay City, mabati sa alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon og mabati usab dinhi sa ilang FM station sa Valencia sa IFM sa samang oras. Dini sa Manolo Fortis Bukidnon sa Radyo Natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion. Dini sa Iligan City sa Radyo Bandira alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dini sa Pagadian City sa RM Index PR alauna ngadto sa launa imidya ang takna sa kahaponon. Og dini sa Calamba Misamis Occidental sa DXMM FM alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. Dini sa Cagayan de Oro City og sa Misamis Oriental, mabati usab dinhi ning maong sibihan sa Diks Ario Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa Kabuntagon. Dini sa Villanueva Misamis Oriental sa Kabosis Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion. Kumusta sa mga ebanghelista nga nagdumala nga gidabalahan ni Brother Hermogenes Macarayo og sa mga kauban usab nga mga ministro. Dini sa Balingasag Misamis Oriental sa Radio Y-HR FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. Og kumusta sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Og dini sa Ingog City sa Rail Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. Niadtong gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa mga numero sa Globe 0917-811-8882. Og ang among mga pagpanimbaya sa mga kaigsunan nga nagasudong kanamo via Facebook Live from United States of America, dinhi sa Blackport, New York, ni Sister TC Kulihat og ni Sister TC Kulihat Peterson. Dinhi sa Oklahoma, USA, ni Sister Rizel Barbosa sa Moramos Graham. Dinhi usab sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia og sa Maryland United States of America, nila ni Juanito and Justina Makito Hermias family, ni Miguel Hermias, ni Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Reverend Lilita Hermias Barton, og ni brother Nicodemus Nikki Hermias. Nagasudong sila kanamo via Facebook Live from United States of America. Atong igsoon, Ambrosio Birano and family, ingon man atong igsoon, Engineer Brother Derwin and Rosita Co. Mangalos nagapaminaw usab. Dennis Claveria atong igsoon, Brother Froilan and Gina Facturanan Mangalos. Og dini usab sa Bara Misamis Oriental, Bara Upol Misamis Oriental atong igsoon, Brother Cristel and Angeli Mangalos Carrion uban sa iyang pamilya nagapatalingog usab. Dini sa Tagaluan, Misamis Oriental atong igsoon, Brother Jerry Kila og sa iyang pamilya usab nagapaminaw. Tanan nga mga kaigsunan sulod sa PBCM compound og sa atong mga higala nga nagasunod kanato nga mga salesman, dili na nato maisa-isa sa pagtimbaya ang inyong mga pangalan tungod sa inyong pagkadaghan pero kalakip kamo sa among gipanimbaya. Usab atong gitimbaya ang presidente sa Association of Farmers sa Sitio Mandangisyaw, Upper Hasan, Misamis Oriental ni Brother Limuel Remisilia. Ingon man ang nagapaminaw usab sa programa sa PBCM ang nagasunod si Mrs. Nini Canyadilia dinhi sa Barangay Kimaya, Misamis Oriental. Tanan usab nga mga kaigsunan sulod sa PBCM kuan og mga opisyalis sa lungsod sa saan nga gidimalahan sa atong halangdong mayor, Mayor Reed Arden. Og ninihigayon aron sa pagpadayon ihatag ko kamo sa pagpaila sa mga kauban nga ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Debs Rizaba og aniapa ang atong mga kaubanang mga ministro o ebanghelista. Og kiniusab si Brother Ronald Kanyaman, og nining higayuna ihatag ko pa kamo sa pagpailapa sa kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kaninyo karon, kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan. Og ako na magpangumusta sa mga Telebrico family nga nagsuporta sa radyo natin FM sa butong Pinamungan Cebu, og akong mga pangumusta o mga pagpasalamat sa tanatong makaigsuunan sa pagtulong ng PBCM sa pagsuporta ning atong programa Mga Langit ng Lamdag sa Kinabuhi. O ninikarong higyo na mga kagalaan ng makaigsuunan, ako ko mong ibalik sa kauban ng ministro aron sa paghisgot sa tima. Nining higayon na mga higalag mga kaigsuunan, dili gyapon na ito makauban ang Executive Vice President sa PBCM at the same time Chief Minister Reverend Charlie Eugenio tungod kay sa gyapon doon na sa importanteng giasikaso. Bosa kami lang mo gitaasa niya sa paghatod o pagpadayag sa kamatuoran o ingon man sa mga pagtubag sa mga nakataki dinhi sa dapit sa PBCM nga among gipaila ang katumanan sa nagtukod sa PBCM nga among magtutudlo Master Tomas D. Eugenio Senior nga moy among gipaila nga katumanan sa Espiritu Santo nga nagpakatao based sa tagna sa mga nakasulat sa Biblia. Og dinihigayon na mga kaigsunan ang atong paghisgutan nga tema ato usab ma-plus pod sa screen ang maong tema nga atong paghisgutan mao kini ang Dios nga magtudlo sa iyang mga tao ikumparar nga dili tao ang gigikanan sa ilang nakatunan. Mao kini ang atong mga paghisgutan nga basta Dios ang magtudlo ang katawhan sa Dios nga nakadawat sa mga pagpanudlo og nakakaton sila mopahayag nga dili gikan sa tao ang ilang nakatunan. Busa sa dapit sa pagtulunan sa PBCM kami nga nagilas among magtutudlo nga wala gituuhan sa mga magsusupak usana si Mitchell Bendillo kining pastor sa Sabadista kining among nakatunan among ingon nga dili gikan kini sa tao kundi dili gikan kini sa Dios mga mahal nga tigpaminaw. Nya sa milabayang Domingo sa atong programa o sa mga nanglabayang programa nato mga kaigsunan ug nagsunod mo ug nagtandi mo sa inyong pagpaminaw tali kanamo og sa kang Bendilyo nga pastor sa Sabadista atong nadunggan ang iyang mga pagpahayag nga atong mailang nga murag dili naman kini siya ebanghelista mga higalag mga kaigsunan ngano tungod kay ang iya nahurot na lang ang iyang oras puros na lang mga komento, mga negative comments, mga pagistorya o mga malaway, igawas iyang baba. Bendillo, asa may maayo nga mondang na lang ka sa imong pagka-ebanghelista o mo-apply na lang ka pagka-komentarista. Kaya puros naman lang komento o komentarista, komentaryo ang imong gibuhat. O niya, dala pag mga dramatista, kay may kamudag, drama-drama ba sa mga istorya labi nag mga malaw ay bitaw nga atake dinis among magtutudlo? May kaana. O niya, matod pa nimo, rason man kagyod ang atong gilayog na hibulong mi nga pipila na ka mga Domingo nga wala man mi magwali nga among gipamugos diya kaninyo o kanimo nga tuuhan ang among magtutudlo o wapod mi magtupiko mahitungod sa among magtutudlo kabahin nga nung nagbaton siya kasawa. Naami sa pag-repute, sa imong pag-repute nga matod mo ang gigamit na mong basyanan Ecclesiastes 4:15 si kansal dili na tagna busa among girepute karon isustain ba ka wala naglain kag imong dalan. Busa karon atong susihon aron makita og matimbang-timbang sa mga tao kinsa kanato tali kanamo og kanimo ang nakadawat og mga pagpanudlo magikan gyud legit sa Dios kay ikaw mag-angkon man ka nga katawan ka sa Dios o tanan gyud nga mga ebangelista wa may moingon nga katawan siyawa pero atong ilhon kinsa gyud ang mga matuod nining kapanahonon nato karon ang moingon nga legit nga moangkon nga katawan sa Dios mga higalag mga kaigsunan. Unya, sa tima nga akong gingon, nga matod pa ang Dios nga nagtudlo sa iyang mga tao, ikumparar nga dili tao ang gigikanan sa ilang nakatunan. Karon Brad Deber, mag-isgota sa Biblia. Kung atong hisgotan ang Dios sa Biblia, Brad Deber, unsa ba ang gihulagway kung mag-isgot ang Dios sumala sa Biblia? Ang Dios, bradron, espiritu. Atong ipapaboro silang kaugalingong Biblia, isdi nga Biblia, dinhi sa Juan 4, versikulo 24, nagaingon. Ang Dios espiritu o ang mga magasimba kaniya kinahanglan managsimba diha sa espiritu o sa kamatuoran. Usa sa gibasa sa kaubang ministro Brad Deber kung magisgot ang Dios matud pa ang Dios espiritu. Ang uban pagtulunan wa pud ni ilang basyanan nga di sila muuyon nga ang Dios tao kay para nila ang Dios daw espiritu. Nabasa man gid pod sa Biblia pero atong susihon kon wala bigi kahimtang pod ang Dios nga gingog espiritu nga siya tao. Brad Rene, kung kinang Dios nga giingon nga espiritu, kinibapod siya, nahimo pabot siyang Dios ngadto sa mga espiritu sumala sa pagpahayag sa Biblia, Brad Rene? Nahimo agad siyang Dios sa mga espiritu, Brad Rene. Dinhi sa Numeros, Kapitulo 16, versikulo 22, o ang akong pagkabasahon nga Biblia, is the Bible nga giingon, og sila mingapa og nanag-ingon. O Dios, ang Dios sa mga espiritu sa tanan nga unod, makasala ba ang usa ka tawo og maligot-gut ba ikaw sa tibok nga katilingban? Busa sa atong gipangutana nga ang Dios nga gingog espiritu kinibasiya nahimo pod nga Dios ngadto sa mga espiritu? Sa gibasa ni Brad Rini kaubang ministro, oo, tungod kay matud ba ang giingon og sila minghapa og nanag-ingon o Dios, ang Dios sa mga espiritu. Karon Brad Ronald, ang pangutana naman may tungod sa mga espiritu nga din naadiha ang Dios nagpakita nga siya mo'y nahimong Dios sa mga espiritu. Yun sa paghulagway sa Biblia kininggingon nga mga espiritu diin ang Dios usab nga espiritu nahimo siyang Dios sa mga espiritu. Yun sa paghulagway sa Biblia, Brad Ronald, ang mga espiritu. Ani Abradron, akong pagabasahon, ipabor na ko sa Biblia gapon sa SDA, sa Hebrewanon Kapitulo 1, versikulo 13, hangtod sa versikulo 14, ingon ini ang atong mabasa. Apan kinsa bang manlulundaa ang iyang giingnan, lumingkod ka sa akong tuo, hangtod ang imong mga kaaway, imong, hangtod nga ang imong mga kaaway, mahimo ko ng tumbanan sa imong mga tiil. Dili ba silang tanan mga espiritu man lamang nga sulugoon nga gipadala aron sa pag-alagad alang kanila nga maoy magapanunod sa kaluwasan? Busa ang mga espiritu sumala sa gibasa mo, Brad Ronald, giingon kini og mga manlulunda sumala sa gipahayag. Sa ato pa kay ang Dios, Dios man sa mga espiritu o Dios siya sa mga manlulunda. Pero ato bang ingnon kumo nga ang mga manulunda gingog espiritu sila ba Dios? Idili. Mga higalag mga kaigsunan. Lahi ang mga espiritu nga gingog manulunda og lahi usab sa Dios nga gingon siyag espirito. Ang Dios nga espirito mo'y superior sa mga espirito nga gingon pod og mga manulunda. Pero wa magpasabot kakung gingon pod og ang manulunda espirito, ang Dios espirito nga walay kahimtang na sila sa pagkalawas. Kay sa Biblia gihulag way nga duha kamatang ang lawas. Adunay lawas nga yutanon ug aduna usab lawas nga langit non. Hay nang priba bradiver sumala sa Biblia. Okay, bradon atong ipapaboro silang kaugalingong Biblia is diing nga Biblia dinhi sa unang Korinto 15 bersikulo 40 nagaingon dinhi. Adunay mga lawas nga langit nun ug aduna usab ing mga lawas nga yutan-on. Apan lain ang kasanag sa mga langit nun ug lain usab ang kasanag sa mga yutan-on. Busa kung magisgot taglawas bradiver, pila ba ang pagpahayag sa Biblia? Duha kamatang bretron. Lawas nga langit nun o lawas nga yutanon. Masabot nato nga kung magisgot lag lawas nga langit nun, referado kini sa mga manulunda o ngadto sa Dios. Ang lawas nga yutanon mao kita nga mga niya nagpuyo sa ibabaw sa kalibutan. Lawas, may lawas kita, tao kita nga may lawas nga yutanon. Pero ang mga manulunda nga gingog espirito sulugoon sa Dios og ang Dios usab may lawas sila nga gitawag nga langit non. Karon brother ni mokuha kita pahayag sa Biblia kinsa ang usa sa manulunda nga atong mabasa sa Biblia. Ang usa nga manulunda brother ni mao si Gabriel. Akong pagabasahon dinhi sa nakasulat sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 26 ug akong pagabasahon nga Biblia is the Bible nagaingon. Og sa ikaunom ka bulan, ang manunda nga si Gabriel gipadalagikan sa Dios ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga gingalan og Nazaret. Sa atong nabasa brother Ronay nga si Gabriel usa ka manulunda. Busa usa nga atong gisusi nga manulunda mao si Gabriel. Sa ato pa kay si Gabriel manulunda, sa ato pa si Gabriel espirito. Tungod kay mao man ni ang giingon nga ang Dios sa mga espiritu, unya ang espiritu gisusita manulunda. Si Gabriel usa ka manulunda. Brad Ronald, kini ba si Gabriel nga giingog manulunda o espiritu? Kini ba'y tao o dili? Tao gyud Brad Ron. Ang akong pagabasahon nga prueba dinhi gyapon pabor nako sa Biblia nga SDA sa Daniel kapitulo 9 bersikulo 21 ingon ini ang atong mabasa. Oo. Sa nagasulti pa ako sa pagampo, ang tao nga si Gabriel, ang akong hingkitan sa pananawon sa sinugdan, sanglit gipalupad sa makusog, mihikap kanako sa panahon nga haduol na ang panahon sa paghalad sa kahaponon. Busa si Gabriel nga manulunda, Brad Ronald, unsa ang imong pagbasa mahitungod kang Gabriel nga manulunda? Si Gabriel nga manulunda usa ka tawo. Karon kay si Gabriel nga manulunda o mao nang espiritu usa man ka tawo, unya ang Dios mao man ang Dios sa mga manulunda. Malupigan ba ang Dios sa iyang manulunda nga ang manulunda gitawag og tawo? Ang Dios ba sa Biblia bradiver nga mao si Jehova gitawag ba usab og tawo? Oo, bradron. Sa ato pa, dili gid malupigan na yung Dios, kay siya man mo'y Dios sa mga manulunda niya, si Gabriel manulunda man. Unya gitawag og tao. Gitawag siya tao, oo. Atong pagaprubahan sa ilang kaugalingong Biblia is di nga Biblia dinhi sa Exodo 15 bersikulo 3 nagaingon dinhi. Si Jehova maoy tao sa panggubatan, si Jehova mao ang iyang ngalan. Busa si Jehova bradiver sumala sa nabasa mo? Tao siya, bradron. Tao usab ang Dios nga si Jehova. Asa pa ang dugang pagpahayag o priba, brad rini sa Biblia nga ang Dios nga si Jehova gingog tao niya kung magisgot ag Dios, tao siya unya gihulag way nga kini kanunay gid ni siyang buhi. Sumala sa pagpahayag sa Biblia, brad rini. Aniya pa dinhi brother Noy kini kasulat dinhi sa Daniel kapitulo 12 bersikulo 6 ngadto sa 7 og akong pagabasahon nga Biblia Kristohanong katilingban nagaingon. Misukot ang usa sa nagbistig linong didto dapit sa agasanan Kanusa kaha may tabo kining mga kaybulungan city. Nadungog nako ang tubag sa tao nga nagbisti og lino dapit sa agasanan, iyang gibayaw ang iyang kamot ngadto sa langit og nanumpa sa tao nga kanunayng buhi. May tabo ang tanan sulod sa usa ka panahon, duha og tunga ba sa panahon. May tabo kining tanan kon ang balaang katawhan nangadugmok na og wala na ni diyutay pang kusog. Busa dugang priba mga higalag mga kaigsunan mahitungod sa Dios nga kini tawo. Nabasa sa gibasa sa kaubang ministro Bradrini ang Daniel 2:6 sa Kristohanong katilingban nga kadtong nagbisti og lino nga nanumpa sa kahitasan nga giingog tao nga kanunayng buhi, address na sa Dios. Unya nanumpa niya na kadtong tao nga nagbisti og lino. Sa ato padugang priba mga higalag mga kaigsunan, taliwala nga ang Dios giingog espiritu pero siya gitawag usab og tao. May lawas siya, tao nga may lawas o galing lang lawas nga langit non og lawas nga dili yutanon. Karon Brad David, og magisgo tag Dios, mao mani ang mutudlo. Kay mabitaw na atong gitima nga naguna ta sa unahan nga matud pa ang Dios mutudlo, pero ang tao nga nakakat-on gikan sa pagpanudlo sa Dios moingon gyud o mokumparar gyud nga dili gikan sa tao ang ilang nakatunan, gikan gyud sa Dios. Kay abilidad gyud sa Dios nga siya mutudlo sa tanan. Sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo, mismo ang atong Ginoong Jesucristo nini, may nagpahayag nga ang Dios magatudlo gid sa tanan. Asa ang priba sa Biblia, Bradiber? Atong ipapabor sa ilang kaugalingong Biblia is di nga Biblia, dinhi sa Juan 6, versikulo 45, nagaingon dinhi. Diha sa mga propeta nahisulat kini nga nagaingon, mao kini ang giingon ni Ginoong Jesucristo. Og sa Dios pagatudloan silang tanan, ang tanan nga nakadungog og nagkakat-on gikan samahan mag-aari kanako. Busa matinaw nga ang tanan pagatudloan gyud sa Dios. Ang problema naman lang kon ang tanan bapod makasabot sa pagpanudlo sa Dios. Unya matud pas atong Ginoong Hesukristo nga nagkutlo siya nahisulat gikan sa mga propeta nga nag-ingon og sa Dios pagatudloan silang tanan. Hain nga propeta ang gikutloan sa atong Ginoong Jesucristo, Brad Ronald, nga matud pa ang Dios magatudlo sa tanan. Dinhi sa propeta nga si Isaias, Brad Ron. Dinhi sa nakasulat sa Isaias kapitulo 28 bersikulo 26. Ipabor lang gihapon ako dinhi sa Biblia nga SDA Bible giingon. Kay ang iyang Dios nagatudlo kaniya sa matarong og nagtuon kaniya. Busa dito di ay na sa basahon ni propeta Isaias maigalag magigsunan ang paggutlo sa atong Ginoong Jesucristo nga matud pa niya og sa Dios matud pa pagatudloan silang tanan. So sa kang propeta Isaias 28:26 sa gibasa sa kaubang ministro Brad Ronald, matud pa kay ang iyang Dios nagatudlo kaniya sa matarong og nagtuon kaniya, sumala sa atong nabasa sa Biblia. Karon kon adtuan nato ang usa sa alagad sa atong Ginoong Heoba, Brada Rini. Kay ang Dios magatudlo man, pagatudloan man niya ang tanan. Og matud pa nga gibasa sa kauban nato nga ministro Brad Deber ang gipahayag sa atong Ginoong Jesucristo nga didto day nagikutlo sa kang propeta Isaias. Insa pa ang usa sa alagad sa atong Ginoong Heoba nga ang Dios mutudlo gyud sa tanan, unya ang pagtudlo niya kalakip na ang mga natago nga mga tinago sa kaalam nga iyang itudlo ngadto sa iyang katawan. Ang usa nga alagadaan niya sa Dios nga mao si Job, dinhi sa Job kapitulo 11 bersikulo 6 ug ang akong pagabasahon nga Biblia, ang SD Bible nagaingon, og nga tudloan kaniya sa mga tinago sa kaalam, kay kaniya sa pagka masinabuton walay makatupong. Busa Heblawe nga ang Dios nagapaningil sa labing diyutay kaysa silot nga angay sa imong kasalanan. Busa kon ang Dios mutudlo ngadto sa iyang katawhan, ang iyang itudlo mao ang tinago nga kaalam. Tinago pero kung natudlo na na sa Dios ngadto sa iyang mga katawhan, dili na na mahimo nga natago tungod kay natudlo naman didto sa iyang mga katawhan. Pero sa diyang nakasabot o nakakat'on ang mga katawhan, mga higalag, mga kaigsunan, gikan sa pagtudlo sa Dios nga ang iyang itudlo, mao ang tinago nga kaalam, sumala sa pagpahayag sa Biblia. Unsa dayon ang pag-explikar, brother, sa katawhan sa Dios o alagad sa Dios, kinibang ilang nakat'unan, gikan sa nagtudlo kanila, nga mao ang Dios, gipahayag ba nila nga kini nadawat o nakat'unan nila gikan sa tao, brother? Wala dili nakatunan sa tao, bradron, kundili sa Dios. Atong pagapribahan sa Kristohanong katilingban dinhi sa Hub 32:13 nagaingon dinhi. Ayaw pag-ingon ang kaalam nakita nimo. Ang Dios ang kanamo nagtudlo dili tao. Busa pagka alagad na mo explicar nga nakatuon na sila gikan sa nagtudlo kanila nga maong Dios sa ilang pagpahayag, dili daw na gikan sa tao nga pagpanudlo. Basta Dios ang magtudlo, mo explicar ang mga alagad dili na gikan sa tao sumala sa pagpahayag. Nakaron, Brad Ronald, atong susihon naman ang atong Ginoong Jesucristo sa Biblia. Kinibang atong Ginoong Jesucristo, mabasa ba sa Biblia litra por litra nga Dios din sa prinsipyo na to nga mga ministro miila kita sa atong Ginoong Jesucristo nga siya Dios? Tungod kay mabasa gyud sa Biblia nga ang atong Ginoong Jesucristo Dios. Mabasa gyud, brethren, nga ang atong Ginoong Jesucristo Dios. Akong pagabasahon dinhi sa nakasulat sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 8, pero ang akong pagabasahon nga Biblia ang buhing pulong. Ingon ini ang atong mabasa. Ayaw gayod kalimti nga ang kahibulungang kamatuoran nga si Jesucristo nagpakatao diha sa banay ni Haring David, og siya Dios sumala sa kamatuoran nga nabanhaw siya gikan sa mga patay. Busa litra por litra sa gibasa sa kaubang ministro sa pahayag ni apostol nga si Pablo tinun-an ni Kristo, ang atong Ginoong Jesucristo. Matod pa, ayaw gayod kalimti nga ang kahibulungang kamatuoran nga si Jesucristo nagpakatao diya sa banay ni Haring David, og siya si Kristo Dios. Nakaron, tungod kay ang atong Ginoong Jesucristo nabasa man sa Biblia, bradrini, nga siya Dios. Sa pagpahayag sa usas iyang mga tinun-an nga mao si apostol nga si Pablo. Mo ni legit gyud nga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo. Sa diyang nakakaton sila sa gitudlo kay ang Dios mutudlo man, busa si Kristo kay Dios man, sa ato ba siya nagapanudlo usab? Unya sa gibasa ta ang itudlo sa Dios mga tinago nga kaalam. Sa diyang nakakaton ang mga tinun-an, unsay pag-explicar usab ni apostol nga si Pablo, Brad Rini? Sama ba usab sa gi-explicar ni propeta nga si Hub, nga sa diyang nakakaton sila ang ilang nakatunan o ang nagtudlo kanila dili tao? Ingon usab ang gi-explicar ni apostol nga si Pablo nga ang ilang nakatunan sa pagpanudlo sa Dios, iya pong gi-explicar nga dili gikan sa tao, brother ni? Sa samang pagkaagi, brother ni, nga si Job gitudloan siya gikan sa pagtudlo gikan sa Dios. Marong gyapon kang Kristo nga ang mga pagtudlo nga nadawat ni apostol Pablo nadawat kana gikan kang Hesukristo. Dini atong pagabasahon sa Galacia kapitulo 1 versikulo 11 ngadto sa 12, ug akong pagabasahon nga Biblia Kristohanong katilingban. Bot ko nga magpahinumdom ninyo mga igsoon nga ang ebanghelyo nga among giwalay dili tawhanong mensahe, wala mi makadawat ni makakaton ini gikan sa tao, hinunuha sa pagpadayag ni Kristo Hesus. Busa pagkaalagad ka sa Dios, mga higalag, mga kaigsunan, kung nakakaton man ka gikan sa pagpanudlo sa Dios, ang imong pagkumparar na dayon sa imong nakatunan, matod pa sa pagpahayag sa Biblia, unang-una si Job kaganina, dili daw gikan sa tao, ang ilang nadawat, si apostol pod nga si Pablo, dili po daw gikan sa tao, ang ilang nadawatan. Pero sa panahon kang Job, diya sa pag-alagad kang Hiuba, nabasa na to nga si Hiuba, tao. Pero kung makakatao na sila, ang ilang pag-explicar, dili nagikan sa tao ang ilang nakatunan. Sa samang pagkaagi-usab, si apostol nga si Pablo, tungod kay nagalagad sila sa Dios ng mga atong Ginoong Jesucristo, ang ilang pagkakataon tungod sa pagpanudlo sa atong Ginoong Jesucristo, matod pa ni Pablo, dili gikan sa tao, kundi dili gipadayag kini gikan sa atong Ginoong Jesucristo. Pangutana, si Kristo ba tao o dili? tao, tungod kay Dios man siyang nagpakatao. Ug naipriba gyud sa Biblia nga mabasa nga ang atong Ginoong Jesucristo gitawag siyang tao. Hayan kini Brad Ronald sumala sa Biblia. Ani Brad Ron, akong pagabasahon sa Biblia nga SDA Bible dinhi sa nakasulat sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 22 nagaingon, mga tao sa Israel, patalinghugi ninyo kining mga pulunga. Si Jesus nga Nasaretnon, tao nga gipanghimatud-an kaninyo sa Dios, pinaagi sa gamhanang mga buhat og mga kahibulungan og mga ilhanan nga gihimo sa Dios pinaagi kaniya sa taliwala ninyo sumala sa inyo nang nasairan. Busa ang atong Ginoong Jesucristo nabasa usab nga tao. Pero kung manudlo na siya kumo kay siya Dios, ang mga tinunan mo explicar nga ang ilang nakatunan dili gikan sa tao, mga higalag, mga kaigsunan. Nagkaroon sa pagpanudlo sa atong Ginoong Jesucristo sa iyang kapanahonan nga iyang gitudluan kadtong iyang mga katawan nga alagad. Sa Biblia ba, brada, ang katuyuan ba sa pagpanudlo ni Kristo nga nabasa nga si Dios gadto iyang mga alagad kinibay aron nga sirad-an ang mga kaisipan o salabutan sa iyang mga tinunan, o ang katuyuan aron maablihan ang ilang mga salabutan o sa diyang maablihan ang ilang salabutan matukib nila ang kasulatan? Oo, pag-aablihan, brethren, ang ilang mga salabutan aron masabtan ang kasulatan. Ang priba nga imong pagabasahon, brother Ber? Oo, dinhi sa Lucas kapitulo 24 bersikulo 44 ngadto sa 45 sa Kristohanong katiling ba nato pagabasahon nagaingon dinhi, miingon si Jesus kanila, hinumdumi ang akong mga pulong samtang naguban pa ako kaninyo, ang tanang nahisulat mahitungod kanako diha sa balaod ni Moises ug sa mga propeta ug mga salmo kinahanglan gayud nga matuman. Unya giablihan niya ang ilang salabutan aron ilang masabtan ang kasulatan. Bisag diya lang takuto, brethren. Bisag diya lang, no? Oo. Ang katayuan kay nanudlo ang Dios ngadto iyang mga katawan o iyang mga alagad aron usang pagabuhaton sa Dios ablihan ang mga salabutan sa iyang mga katawan aron makatukib sila sa mga kasulatan. Karon kini nga atong kakontra sa doktrina nga usa ka pastor sa Sabadista nga si Mitchell Bendillo nagclaim nga nangalagad siya kang Kristo sa ato pa, nagclaim siya siyang kagulingon nga katawan siya sa atong Ginoong Hesukristo. Kung katawan ka sa atong Ginoong Hesukristo, Pastor Bendillo, di nabuksan ang imong salabutan niini karon kay nakadawat ka man sa pagpanudlo sa Dios nga mao atong Ginoong Hesukristo. Pero atong susihon, og tinuod bagyod nga nabuksan ka sa imong kaisipan, nabuksan ba ang imong salabutan aron nga natukib nimo ang imong mga kasulatan. Niay gipahayag sa Biblia, bradrini, ato sang basahon kini nga pagkakatawhan kita sa Dios, nakakaton kita sa pagpanudlo sa Dios, nabuksan ang atong salabutan. O matod pa nakakaton kita sa mga pagpanudlo sa Dios. Kung mag-claim tagkatawhan, bradrini, oo, dunabay mabalik nga mga pulong diha sa atong gibuhian sa atong buti pasabot dili bata mabalitukan sa atong mga pagpamulong kon kita katawan sa Dios, brother. Kung matuod nga katawan sa Dios, brother, wala gyud gipambuhat to nga magabalik ra gyapon sa atong kagulong ulong. Dinhi sa Abdias kapitulo 1 bersikulo 15 ug ang akong pagabasahon nga Biblia, ang SD Bible nagaingon, kay ang adlaw niyo ba hadolman sa ibabaw sa tanang mga nasod, ingon sa imong gibuhat kanimo, pagabuhaton kini, ang imong gibuhat magabalik sa imong kaguling ulo. Ang bantayan, mga higalag, mga kaigsunan, nga pagkakatawhan kita sa Dios, wala gi mga buhat nato nga mabalik sa atong kagulingong ulo. Kaya ang Biblia mapiot nga nagpahayag sa pahayag ni Propeta Abdias nga matod pa niya, kay ang adlaw ni Hiuba haduolman sa ibabaw sa tanang mga nasod, ingon sa imong gibuhat kanimo, pagabuhaton kini, sa ato pa mabalikan ka, ang imong gibuhat magabalik sa imong kagulingong ulo. Nakaron kun kining pastor sa Sabadista nga grabing pagpangataki diri kanamo sa among magtutudlo, nga matod pa niya nagbaton mig piki nga magtutudlo piki nga Espiritu Santo. Tanawon ta og naaba niya ang pagkamatuod nga katawan sa Dios nga nakakaton gikan sa pagpanudlo sa Dios. Wala kahay mga pagsumbalik nga mga pagpamulong nga mubalik diha nining pastor sa Sabadista Mitchell Bendillo. Mo na atong susiyon. Og dili nato kini masusiyan og dili pud nato ipabati kun unsa ba ang gibuhian nga mga pagpamulong nining pastor sa Sabadista. Atong paminawon o atong ipli kay nagsalin sa iyang kagulingon nga matod pa niya wa man kuno gid siya magbinastos gani ningon pa siya gi-challenge pa ming mga ministro sa PBCM nga ipapli kun hain daw siya nagbuhi og mga binastos. Atong paminawon ang tinuod mga igsoon nang hingalan pa nga gabinastos daw ta nila ipapli kuno o si akong binastos ninyo o si akong binastos ninyo ipapli kuno. Okay? Atong nabati nga murag makusganon ug maisugon siya Brad Rene, Brad Ever ug Brad Ronald nga ipa-play daw nato kung unsa daw ang iyang binastos nga gisulti. Sa ato pa kampanti siya nga wala siya gihimong binastos kay nagtuo siya siyang kagulingon lagi nga gibasa ta sa unahan nga pagka natudluan kita sa Dios mga higalag mga kaigsunan na nahimo ra kitang maalamon og ingon nga wala na kanato ang giingog kalamlam. Ha? Na karon, matod pa niya, nag-challenge na ipaplikong nagbinastos ba siya. O niya, kini si Mitchell Bendillo, kining pastor sa Sabadista, mga higalag, mga kaigsunan, angay sa inyong kasayuran, dili, manggiyod ang atong Ginoong Jesucristo, niini mo oy iyang agalon, kay nasakop man siya sa gitawag og Adventista, Iglesia Adventista del Séptimo Dia, nga ang nagtukod dili ang atong Ginoong Jesucristo. Kundili ang usa sa magtutukod mao si Ellen G. White na ilang libro ana kapamatudan nga ang nagtukod sa Iglesia Adventista del Séptimo Dia mao si Ellen G. White. Unya sa pagpahayag ni Mitchell Bendillo ngadto sa iyang agalon nga mao si Ellen G. White, tanan daw nga mga pagpanudlo ni Ellen G. White mga higalag mga kaigsunan matod pa niya puro na biblikal wa gid kuno gitudlo nga dili biblikal. Atong paminawan si Mrs. White wala pod siya gatudlo og dili biblikal. Si Mrs. White wala pod siya gatudlo og dili biblikal. Unya wa pod siya ga-introduce og Dios nga butakal, no? Okay? Atong nabati, matinaw kayo ang tingog ni Mitchell Bendillo nga si Mrs. White wala gyud kuno magtudlo og dili biblikal. Sa ato pa ang gipanudlo puros biblikal. La karon susiyon nato. Kay biblikal man di ay ang gipanudlo nining agalon mo Mitchell Bendillo nga si Ellen G. White. Unsa ba ang usa sa mga balasahon o basahon ni Mrs. White nga nagdili diha kaninyo nga mga Sabadista nga kanang pagdili biblikal na kay nagtudlo gud siya og biblikal. Wa gud daw magtudlo si Mrs. White og dili biblikal. Unsa ba nga basahon Brad Dever ang atong mabasa isip sinulat ni Mrs. White nga nagdili ngadto sa mga sakop sa Sabadista. Dapat sundon gyud ta ninimo Bendillo kining nakasulat sa imong founder, kining libro nga basahon nila, Bradon, mga hitabo sa katapusang panahon sa pahina 75 nagaingon dinhi. Mao ni ang giingon. Dili kita mugamit og bastos ug makapasakit nga mga pamahayag. Dili kini tugutan sa atong mga basahon. Palaon kini sila tanan gikan sa matag sinulat. Okay, klaro kayo no, Brad Berno. Dili sa nato i-question o kini untay yang tumanong kay tan-awon tanis unahan og nakatuman magid ni sa mando sayang agalon nga si Ellen G. White nga matod pa niya ang gitudlo puro gyud biblical. Unya sa gibasa mo Brad Dever sa mga hitabo sa katapusang panahon pahina 75 nagdili si Mrs. White sa paggamit og bastos nga pinulungan unya og makapasakit nga mga pamahayag matod pa niya palaon kini silang tanan gikan sa matag sinulat. Pangutana nakapasar kakha niini Pastor Bendillo niining instruksyon sa imong agalon nga si Mrs. White. O niya, kugi ra ba kay ka nga mo tirada diri kanamo nga inang paborito nimo ba nga ingnon minimog ayaw pagpitok-pitok, Ayog pitok-pitok, gimension pa nimo sa akong pangalan, akong apelido, Mangalos, Mangalos, ayog pitok-pitok ba? Nakatong tanawon ang abdiyas o no 15, ni gawa sa imong baba, atong tanawon o kinsa gid po'y nagpitok-pitok nato. Dili ka, ikaw ragay, mabalikan ni ini. Kaya ang abdiyas o no 15 sa gibasa, matod pa sa pagpahayag sa gibasa kaganina, ang imong gibuhat magabalik sa imong kagulingong ulo. Tanawon nato. Kinsay maigo sa imong pagingon ayog pitok-pitok. Mga higalag mga kaigsunan, nagtanaw mo sa live sa Facebook o sa YouTube, makita ninyo kung kinsay naigo nining abdiyas 1:15 nga ang giingon ang imong gibuhat magabalik sa imong kagulingong ulo. Grabe niyang tirada sa amo atong paminawan. Pitok-pitok lagi ka. Hoy, ay pitok-pitok ba? Ay, Mangalos, Mangalos. Hoy, ay sumo pitok-pitok ba? Hoy, ay sumo pitok-pitok ba? Nag-TikTok siya atong gipakita na mga kaigsunan aron makita ninyo nga kung katawan sa Dios, dili mabalikan siya iyang gibuhat. Pagingon niya nga ayaw dili kuno may magpitok-pitok ba siya man di ay mo nakita. Si magsimag man ganing iyang mata, dili na pa personal kay siya mismo mo nang akusar dili kanamo iya minggiingnan nga dili mamigpitok-pitok, pero siya di ay ang nagpitok-pitok, nagsimag-simag pa. Dakaron. Gawas nga siya nabalikan na siya iyang gipamulong kay kamiwa. Magbuhat ingon iadtog magsimag-simag mis among mata. Mabitang gi-challenge kanamo namon ka kay mga record nga mga video namo. Ipakita be nga kami bagay nagpitok-pitok, di ba dili? Ikaw mo inaan niya na. O diya sa paggingon sa imong agalon nga gidid-an mo sa pagsulti og mga binasto sa gingon ni Bradiber maunta ning imong tumanon pero wa man ka mutuman ani ngano man tungod kay gikan mismo imong bunganga or imong baba namulong ka og mga malaway nga mga pagpamulong diin imong gisupak ang imong agalon nga matud pa nimo biblikal ang pagpanudlo og biblikal man ang pagpanudlo ngano wa nimo tumana ha atong paminawan nga matud pa niya diri sa atong magtutudlo Bradiber kusog daw mo patong atong paminawan. Aka mo rin nagtoog Biblia? Kisa ba mo dawat nga? Gabas ang Biblia nga ang Diyos mudulog o babae na yung mupatong. Mudulog o babae na yung mupatong. Okay? Pinahilo na, ano? Pitok-pitok gyapon ang mata. O, igo gyapon ka, sumbalik gyapon sa imong kagulingong ulo ang imong gibuhat. Buslot na yang gi-challenge Brother Ronnie nga matod pa ni nga ipa-play kuno og unsay akong binastos niya. Kana ka gipa-play man lagi nimo gi-challenge man minimo ipa-play kuno. Yeah. Kun unsa ang binastos nga akong gisulti, okay ni. Ha? Pinahilo na pa mapito na yung kung nga may pagbundang kag ebanghilista, mahimo na lang kang komentarista o dramatista. Ha? Pinahilo na pa, Dios nga mudulog og babay, dayon, mupatong. Kini ko nagisgot, maguni kay Supak, maguni Pastor Bendillo, Bradrini, Bradiber, Bradonald, sa atong magtutudlo, kay naman lagi asawa, na para niya, diligid pwede ang Dios mga asawa. O kung mga asawa, naman gitlang sistema ha. Ha? Angay ba ng isulti pas kahanginan nga ang Dios mupatong, dayon mupatong, pinahilo na pa. Karon kay mupatong man matod pa nimo Bendillo, unsay resulta dayon, kung mupatong, matod pa nimo sa among Executive Vice President, resulta manggod sa matod pa nimo binatan-on nga termino nga pakighilawas atong paminawan. Okay? Ciao. Ay, atong hinahinayon ni Charlito Eugenio, Charlito. Giomol ka ni Tomas Eugenio gikas abog siyota og resulta kas paghilawas. Wala. Berting pagkaklaruha sa sistema. Kaya mupatong ko daw ang Diyos. Ay mupatong, na ang pagkigilawa sa termino ngayon gigamit nga dili unta angay namo ning litukon pero amo lang ning ikuan kay siya magoy gigikana nining maong binastos nga pagpamulong. Kini ba matud pa niya nga binatan-on kuno nga terminong jer-jer. Ang amo kuno Executive Vice President giomol ba kuno sa abog siyot la ginahinay pa. Oy Charlito. Uyat-uyat ba? Malagi na nga, dramatista po dahi ka? Dramaturgo po dahi ka? Ha? Giumul daw pa kuno sa abog siyota, di ba resulta kuno sa pagjajar pakigilawas? Maman tong gingon niya nga malagi magtutudlo, kusog mo patong, dinana diya ang pakigilawas. Dili man ta na ngayon ta ilitok sa kanina mo. Dili na yun. Kung tinood nga na hupong ka sa kaalam gikan sa Dios, unya nagtuman pagyud ka sa instruksyon sa imong agalon nga si Mrs. White nga gidili ang pagbinastos, dili nimo ni ilitokon sa kahanginan do Bendillo, pero imo man mong gipangayo. Ha? Ipa-play ko no, di among i-play. Igo ra mi nagtuman sa imong request. Ha? Most requested ba na nimo ipa-play, di among ipa-play, among gi-play. Nangita man siya prohiba na to, brother. Oh, di amtong among giprohibahan. Naon sa pagidugang niyang binastos may tungod sa among magtutudlo nga mupatong unya na ang pagpakigilawa sa terminong gigamit niyang Jirjir kay tungod nga amo daw magtutudlo matud pa niya dili kuno kapugnan ang buhi. Gidamay pa mi hasta kuno mi otro pod kuno kami. Nga na niya ng sistema sa among magtutudlo nga dili kapugnan ang buhi atong paminawan. Olaw. Dili kapugnan Bendillo. Ang among Dios otropod. Unsay dili mapugnan kamoy sumpay. Nanong maghupot siya upat ka babaye Bendillo kay dili kapugnan. Unsay di kapugnan? Ang iyang buhi. Unsa di kapugnan? Ang iyang buhi. Kuwang na lang nga i-mention niya ang pangalan sa private part sa among magtutudlo unsa kunoy dili kapugnan ang iyang buhi. Angay nang litokon sa usa ka nangalagad og Dios do Bendillo. Ha? Unya dugang pa pud niyang pagpamahayag ato ning ikumpletohon ang iyang most requested nga ipa-play kuno. Ha? Ipa-play kuno kun unsa akong binastos. Dili sa among magtutudlo looy kuno kayo ang pakighilawasan sa Dios kay mamatay kuno ang Dios nga mamatay kuno ang babae nga pakighilawasan sa Dios kay ang Dios ko daw dili kapuyan. Lupig pa kuno gitabangag na pulo ka lalaki ang usa ka babae basta Dios na makigilawas atong paminawan. Looy kayo ba nga unsay daganan sa tawo nga ang Dios nakigilawas niya? Patay tawo ang Dios nakigilawas niya. Patay tawo. Ya kay maglabing-labing mo na. Ano magtayon, maglabing-labing mo na. Mingon ang iyang asawa. O Dios, O Dios, O Dios. Butangi Dios, O Dios. Butangi Dios, O Dios. Butangi Dios, butangi Dios. Patay tawo. Digod kapuyan, digod kapuyan ng Dios. Digod kapuyan ng Dios. Lupi pa po kay gitabangan og pulo kabok lalaki ana o sa kababaye. Okay? Tanawa gani ang iyang mga sistema, di ba, bastos kay paminaon? Kamo nga mga nagdayo ni Mitchell Bendillo, nag-appreciate, mayang laki, mayang muwali. Ganahan mo maminaw, ana, sa atake niya diri kanamo. Nauntay rason nga angay niyang hatagag-pagtagad, pero niya na siya sa personal nga mga pagpangatake. Muna ningong ko nga, komentarista na ka, dili na ka ebanghilista. Lisan sa pagka-ebanghilista, og maghimo kag imong kagulingon nga commentators, tanawa ra. Unsa man ni kinulokoy ni nimo? Nagingon ka nga mamatay ang babae kung pakighilawasan sa Dios kay dili kapuyan ng Dios. Nganong nagbuhat kag istorya nga ang babae moingon nga butangi ko. O Dios, butangi ko. O Dios, butangi ko. Nga nahibalo man day nga mamatay ang babae nganong gibuhatan nimo og istorya. Di ba kulokoy ka? Mabitaw nga di may matingalag tawgon ka sa imong mga texter kaplo. Nagkinaplo ka. Ayaw paghimo og istorya nga kinulokoy nga wa magkadimao. Kay kung mao nang imong sinabtan, sa tinuod lang imo man ang eksperyensya ba? Kung makihilawa siguro kag babay, siguro ang babay mingon diha nimo, "O Bendillo, O Bendillo, O Bendillo, butangi na Bendillo. Nganong nakaabot ka ana? Kung dili na nimo na sinati sa imong kagulingon, imo lang gihapak sa among magtutudlo, aron lang nga makabinastos ka." O di ba kakatuman sa instruksyon sa imong agalon nga si Mrs. White. Nga sa amo nang gikaingon, naghimo kag babay nga dili kapuyan. Ngano, tungod kay matod pa nimo, magpabutang man sa Dios niya ang Dios kung makighilawas mamatay ang mga babae. Asto gyud ang texter lagi tagon kag kaplo. Ha? Nawat sa pipila ka mga Domingo ng labay, puros lang gyud ka binastos. Maghilak ang Domingo niini, mga higalag mga kagisunan kinintawhan na kini si Pastor Bendillo og dili magkabinastos niya. Tanawa ganin niya inig pulinis ang programa, di may manalagna, pero tanawa di ba magbinastos na pud siya. Nakaron. Iya panggi kumpara ang iyang kaugalingon diri sa atong magtutudlo, brother Bert, brother Rene, brother Ronald, nga iya man laging gisaway among magtutudlo. Normal man na lagi suway man pagtuo, pero sobra na pud kayo nga mga pagbuhi og mga istorya nga dili mauba. Kabalo ka Bendillo kanang imong kinaya, mo na ang kinaya sa mga taong magsusupag sa kamatuoran sa unang panahon kang Kristo, di sila mutog nganlan nilag dili mao ang atong Ginoong Jesucristo. Naa nimo sa imong walay pagtuo sa among magtutudlo bisag unsa na lang mo imong ihingalan sa among magtutudlo. Unya gikumpara pa nimo imong kagulingon nga mas maayo pa kag binuhatan sa among magtutudlo. Sus in town. Nagpinagarpar man ka. Ha? Ang among magtutudlo sa walay kukaulaw sa nipahula gikan sa September 24, 26, 2004 hangtod garon nagpabilin ang among magtutudlo nga wala gina masudlig medisina ang iyang lawas. Kun ikaw Bendillo nakigkumpara kang maig binuhatan ang among magtutudlo nga imong gisaway pero wa gid madugta ang iyang lawas. Ikaw simbak ko, manimbak ko lang mi. Simbak kog mamatay ka. Na og di ka balsamaron. Sigurado magiging kang mabaho. Nya mo na igingon nimo nga mas maayo kang binuhatan kaysa among magtutudlo. Nga among magtutudlo kay imong gisaway nagpakita sa iyang lawas nga wa gyud mabalsamar og wa gyud madugta hangtod karon. Dani atong ipa-play ang imong tingog aron nga ato po dayon ni siyang supalpalon pod sa usa ka certified nga KBP members nagpamatuod may tungod sa lawas nga iyang nasaksihan. Atong paminawan. Ang ako lang gi ukay, ang ako lamang gi paila nga mao bagay ang ayan tuohan nga klase Dios Espiritu Santo nga nag-angkon. Wa ko ipakialam sa iyang buhat puso bahalag o sa iyang buhaton. Basta di lang siya magpasipala sa Espiritu Santo nga mag-angkon-angkon nga siya katumanan. May pa kog binuhatan. May pa kog binuhatan. Tara, may pa kuno siya binuhatan sa among magtutudlo. Pagpasipala kuno ang gibuhat sa among magtutudlo sa matuod nga Espiritu Santo. Ikaw mo nagpasipala sa among magtutudlo nga mo'y katumanan sa Espiritu Santong nagpakatao. O niya matod mo, maayo pagkagbinuhatan. Mo nang gingon na mo, di may manalag na. Pero simbak kung mamatay ka, one of these days, mamatay ka, o di ka balsamaron, sigurado gigang mabaho ka, pasintabi sa mga nangaon. Pero sa pagpuriba, taliwala nga imong gisaway ang mong magtutudlo, ngilad og binuhatan. Pero sa pagpahulay sa mong magtutudlo, wa og wa gyud balsamara. Atong paminawan, ang usa ka certified nga radio broadcaster sa KBP certified. Oh, KBP certified kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Kini may matuod, kini siya nag KBP man gyapon ni siya si Bendillo, nagtuod nagkuan kuno siya kini certified nga member pero accredited. Kini accredited pero kanay imong pagka KBP kapa broadcast pataka mana. Atong paminawan ang pamahayag sa certified nga KBP broadcaster jaw gumapa. Sa amin sa binta Dimandiyan nga kundi na kagahapon banda mga sakriti ka pinag-ulang niugo ang katong kalayo din mismo sa maong barangay o dinit ang basa-basta nga sunod na dimandiyan kumikan kay ang usaka palaan nga balay na ginasimbahan sa ato ang mga membro sa PBCM o yun na sunod na dimandiyan na natukod kini yatong milyon dinagi ang maong iningiyahang na relihiyon na gimugna o mingkuyanap ini sa pulo sa Mindanao, Visayas o Luzon o Radyo. So, dagandagan na ang mga membro din higyo na origin at mismo sa maong ining barangay sa Radyo Bandira. At kinita ng Radyo Bandira is duha ka istoryalit at isang istoryahan ang bahin sa investigasyon kay nahilo na gudin nga iningitaw na ito ng mga tagna ba na kini mahitabo o kini ang mga pulong ito nahitabo susama sa nahitabo karon dinagkan natin sa Biblia nga moabot ang time na nasod bakit nasod suon bakit igsuon bubog, linog tanan-tanan ng mga kasakit nahitabo o nakapatik ila sa Biblia rin dyan pero di niyo natatay kagahapon at lawa nasunog na dini ang kini nga maong dako kayo nga panasyon at inimis mo sa maong area para di man dyan nga ikakubang kini ang nagpabiling na lawas na wala madurta, wala gibasamar, pwede man dyan, buko paghihapon hanggang karoon, likan kay nagnugo na siya na ampingin ninyo ang akong lawas, kuna pwede man dyan na taliwala, nga niulbo na, kung adunay mga mahal ng mga butang, na ay mga butang ng mga sakyanan, pero wala na, nahunaw na, kung gisedyot ang lawas ni Master Tomas Dagok ninyo. Para mapagawa sa mga takong kalayo na ganyan. Ang nagpabiling na lawas na wala madurta, wala gibasamar, na di man dyan, buko paghihapon hanggang karoon, Okay. Klaro kayo ang pamahayag ni Joe Gumapak, KBP, certified KBP members. Muna tinuod nga balita, dili kay kang Bendillo nga puros lang pataka, nagtumo-tumo sa mga sa atong lawas atong magtutulo nga wala balsamara, pero si Joe Gumapak nakita gyud og inaseksyan gyud niya ang pagka sa atong lawas itong patutulo nga buo pagijahandod karon. Mauna ang matuod mga higalag mga kaigsunan gani ang pagarpar og ang atake og ang pagpanamastamas ni Bendillo nga matud pang among magtutudlo giasin og gibulad o sa kadakong bakak o sa kapagpanamastamas kana pagpasakit kana tungod kay mismo ang usa ka radio broadcaster nga certified KBP member nagpamatuod nga among magtutudlo wala madugta og wala balsamara. Nakaron kung mingong kag mas mayo pagkag binuhatan ang among magtutudlo dili maayog binuhatan badlongon ngano man nagpakita man ang lawas among magtutudlo nga wala man balsamara o wala man madugta. Samantalang ikaw kung simbako mamatay ka sigurado ka man gid madugta. Sigurado ka man gid nga balsamaron ang among magtutudlo wala man balsamara. Karon susiyon nato sa Biblia Brad David kini bang pagtandi-tandi sa iyang kagulingon magibuhat ni Bendillo nga mas mayo kuno siya binuhatan sa among magtutudlo sa ato bagitandi ni iyang kagulingon sa atong magtutudlo. Kini ba sa Biblia unsa ang katawagan niini ug maayo ba ang sistema kung magtandi-tandi sa kagulingon Brad David? Gihulagway kana sa Biblia bradon og mga buang. O atong pagapribahan sa Kristohanong katilingban sa ikaduhang Korinto 10 bersikulo 12 nagaingon dinhi. Nganong mga hasman mi pagpakiksama o pagtandi sa kaugalingon sa mga tao nga nagpagarpar sa kaugalingong katakos? Mga buang gisukod nila ang kaugalingon sa kaugalingong sukod. Gitandi nila ang kaugalingon kanila mismo. Tanawa ang pagbayag ni Apostol nga si Pablo pagmutandi-tandi ka sa imong kaugalingon nga dos imong isig katao. Pinagarpar nga sistema matod pa ni Pablo. Buang, mga buang sila. O ninakakaroon sa sistema Bendillo sa pagkabuang. Na kung magdisgot tagbuang Brad Ronald, unsa ba ang sinultihan ining gihulagway sa Biblia nga sa atong nasusi, kalakip nga gingog buang, kining magtandi-tandi sa kaugalingon, magpinagarpar nga sa atong nadunggan, maayo pa kunog binuhatan si Bendillo ka sa atong magtutudlo. Unsa ba ang sinultihan ining gitawag buang? Ani Brad Ron, akong pagabasahon dinhi sa Kristohanong katilingban, dinhi sa panultihon kapitulo 19 bersikulo 1 ingon niya nga atong mabasa. Mas maayo pa ang kabos nga nagpakabuhi nga dungganan kaysa buang og malawayg sinultihan. Tanawa ang buang day malawayg sinultihan o atong nabati nang grabing pagka malaway nga sinultihan nga gibuhian mo do Bendillo. Unya kining malaway nga sinultihan nga gibuhian sa gitawag og buang nga magstorya og malaway nga sinultihan. Kining tawgon tagbuang silot na, na siya sa tao. Nya gihulagway nga kanang tao nga gisilutan giingon naghungog pero ang silot mao kanang kabuang. Asa ang prueba brother dinhi sa Biblia? Ang prueba brother dinhi sa penultihon kapitulo 16 bersikulo 22 sa Kristohanong katilingban akong pagbasahon. Ang kaalam, tinubdan sa kinabuhi alang sa naghupot ini, ang kabuang silot sa manghungog. Mao day na nga si Pastor Bendillo Braderone nga maghilakid ang simana og dili siya makapagbuhat sa pagkabinuang, pagkamalaway tungod kay silot naman na sa iyang kaugalingon. Gisilutan na day ni siya nga ang silot maunang kabuang or buang. Unya kung buang, maunang magsigil ang istorya og malaway sumala sa pagpahayag sa Biblia. Brad Deber, atong gingon nga dili na to, ikahibulong dili, matud pa maghilak ang Domingo, dili, magka-istoryag malaway ni si Bendillo. Kaya naa sa Biblia di ay, gitagna nga daan nga ang mga tao nga lawayan, mubuhat yun sa mga malaway nga pagpamulong. Naba sa Biblia, Brad Deber? Oo, Brad Ron, gipanagna na ng daan, dinhi na to, pagapribahan sa maayong balita, nga Biblia, dinhi sa gipadayag 22. Bersikulo 10 ngadto sa 11 nga may imprimatur Ricardo Cardinal Vidal. Nagaingon dinhi. Ug miingon siya kanako. Ayaw itago ang mga panagna nga ania niining libruha kay duol na ang katumanan niini. Pasagdi nga ang dautan magpadayon pagbuhat sa dautan. Ang malaw ayon magpabilin nga unsaman Malaway. Bisag diha lang pagbasa Bradebe, nakatagna diha nga ang mga malawayon, magpabilin nga malaway. Munang nakita og nadunggan ato kanunay sa programa ni Mitchell Bendillo kay may silot na naghihatag sa Dios kaniya nga maunang kabuang unya ang buang magsulti magmalaway na agyod takdo niining pastor sa Sabadista. Gani sa pagpayag ni apostol nga si Pablo kun magingon kita nga kita mga balaan na gidid-an kita sa mga pagpamulong nga binastos dili gani ipalito kana asa ang prueba niya na sumala sa Biblia brethren. Ani ang prueba dinhi sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 3 ngadto sa 4 sa Kristiyanong katilingban na adunay tugon dinhi nga dili gid angay litukon ang mga malaway o bastos. Kay balaan man mo walay bisag usa nga malambigit sa kahilayan, sa kauwag o sa kahakog o sa bisag unsang kaugawan, dili mo magisgot ini, ingon man ang mga pulo nga bastos, walay kahulugan og binuang dili angayang litokon, hinunua pasalamat ang Dios. Busa dili angay mulitok ang mga taong nabalaan o nagbalaan. Pero kay nakita og nadunggan ato nga gilitok ninang pastor sa Sabadista, nagpasabot nga dili ka balaan, nagpasabot nga dili ka katawan sa Dios, nagpasabot nga wala ka makakaton sa gitudlo sa Dios. Nga naman dili man gud Dios mo nagtudlo nimo si Ellen G. White man. Na matud pa niya Brad Ronald nga kita kuno kay tinudloan man sa piki nga Espiritu Santo adto man kuno tas maimpierno kay sa Biblia tinuod man gyud nga ang adtoan sa mga malaway og mga sinultian impierno man tinuod ba sa Biblia Brad Ronald o sa dili pa basahon ang maong puriba, dugang pangpahayag nga may tagna gyud nga kining mga daotan magapadayon sa pagbuhat sa mga daotan og magasultis mga malaway. Ani abradron, akong pagabasahon dinhi gyapon sa Biblia nga Kristohanong katilingban. Dinhi sa nakasulat sa Daniel kapitulo 12 bersikulo 9 ug 10 nagaingon, mitubag siya, lakaw Daniel, kay ang maong mga pulong tinago og hinipos hangtod sa gitakdang panahon. Daghan ang malinis, mahugasan og masulayan. Ang daotan magapadayon sa ilang pagkadaotan. Dili sila makasabot. Bisag yutay, kadturang maalamon ang musabot. Tanawa, o sa katagna nga gitakdang panahon nga ang mga gisgutan, mga daotan magapadayon sa ilang pagkadaotan. Unya matod pa dili sila makasabot bisag diyutay. O natanan kanimo Bendillo ang mga katumanan, usa ka sa katumanan ini. Nakaron, Brad Deber, matod pa sa pagpayag sa Biblia nga ang tao nga mga masultig mga malaway di manggin makaadtos gingarihan sa asa ba ang puntahan sa mga tao nga nagasultig mga malaway, Brad Deber? Imperno, brethren. Atong pagapruibahan sa ilahang kaugalingon pag yun nga Biblia, brethren. Okay. Isdi nga Biblia. Pabor na to sa ila? Oo, din sa pinadayag 21:8 nagaingon din. Apan alang sa mga talawan ug sa mga dili matinuohon ug sa mga malaway alang sa mga mamumuno ug sa mga makahilawason ug sa mga lumayan ug sa mga magsisimbag Dios ug sa tanang mga bakakon ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagasilaog sa kalayo ug asopri nga mao ang ikaduhang kamatayon. Tuwa na ang mga malaway. Nga Espiritu Santo lagbit nga tutas gyapos imperno. Na kun kami maimperno, ikaw man kay katawan sa Dios. Ngano man gitablaan minimo? Di mag-classmate gyapon ta mag-abot gyapon tas imperno day niini. Kun sa imong pagdahom kami nga nagwali ang among giwali pang-impirno man di ay ni. Ha? Tanawa. O di kung katawan ka sa Dios, dili unta nimo tumpangan ni. Kagidili man ang pagbinastos. O tanawa, pero among ipaniguro nga dili gyud kami moy na impirno mga higalag mga kaigsunan kay wa kanamo ang mga sistema sa paglitok o pagbuig mga pinulungan nga kasupak sa kabubuton sa Dios. Na tanan nimo do Pastor Bendillo. Busa kung do na may mag-night swimming o magtimpasaw sa kalayo o asopre walay lain ikaw gyud. Busa luoy ang mga nagsunod nimo sa imong programa kanang mga ginsakupan, mga higalang mga Sabadista nga nagsunod nimo. Mga higalang makigsunan daghan pa unta og mga pagpadayon sa atong mga pag-explain pero sa uman nga limitado man ang atong oras. Busa kami ng hinaot nga inyong nasabdan ug nakakuha og pagtulunan ang among ginawali o ginasangyaw diha kaninyo nining higayuna. Sundin ninyo kami sa sunod nga panahon. Kami manamilit na kaninyo sa ngalan sa mga magtutudlo, Master Tomas D. Eugenio Sr. o sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio kiniyang inyong igsoon ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, ingon man sa kauban nga mga ebanghilista o ministro. Kiniusab si Brother Debs Trisaba. O kiniusab si Brother Ronald Ganyaman. Kiniusab si Brother Renet Lebrico maingon, dagan salamat sa iyong pagtanaw ug pagpaminaw ug maayong Domingo kanatong tanan.